and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Nga nagpasapot na katong may gusto usab siya na ako. Pero, iya kong gipaliparan sa akong pag-offer nga mo pantay ko niya dito. Ug na-insulto ko. Shit. Unsa mo kini maay na ko buhaton? Aron hingpit ko siyang madani. Unsa mo kini ay? Nausa to si Daddy Baldwin, Dad. Ha? Kay nga naman lang ka? Mura laki to siyag nalain. Nalain? Nag-away mo? Ha? Anong mag-away man, mi? Ambot lang. Ikaw gid lang ka. Wakit mo mag-away? Wa man. Oh, tulanting? Dong James? Si Ate Rica Maypud. O siya musulti na ko nga mulakaw na di ay siya. Kuan lang ka. Abi ni mo. Nangutan naman gusto siya na ko kaniya, Dad. Sa kawas. Sawa pa siya musulti ni si mong kwarto. Kut ganahan ba ko no? Ganahan ba ko no ko? Ni siya may mo bantay ni mo din sa ospital. Ha? Mingo de siya ni mo anak day Chelsea? O, tito. Ay, hala no? Tulanding. Dong, dong oy, wala dong. Iya man kuno kang sultihan, Dad. Wa di ay ka musugot. Langga. Maikog taniya, uy. Usa pa, naa ka. Naapod si Tito Tulanding nimo. Luwas pa niya na. Ganihara kay siya din hi. Og maikog ta sa iyang pamilya nga magdugay din hi. Nga labing siguro, nagpaabot yun sa iyang pag-uli, dili ba? Para sigod nato god. Nga, kung dugay kang mauli sa bahay, gikan sa school, mabala ka sab ko, di ba? Nakasabot tingali ka na ko, alang bahina lang ka. Oo. Nakasapot ko, Dad. Ay, ayo. Ingon anak na god. Kanahan man gud kuno siya mo bantay ni mo, Dad. Di na ta mag-iskot pa niya ng butanga lang ka. Ang ato ron nga magpalit ka mo si Tito Tulanding ni mo kuan kanang panihapon din kay buhan o mahuman na mo kuan panihapon manguli na mo sa bahay. Why mo bantay ni mo din ni Dad? Si Ate Rica may unta to. Hindi kayo lang kaawi. Nagkasulti namin ni Tito Goryo ni mo sa cellphone. Ako siya nga gihangyo nga maunay mo uban ako din Kay kung may kinahanglanan ako din na siyang akong mapamalihog. Dili day ka ganahan, Dad? Nga si Ate Rica may amo bantay ni mo din sa ospital? Ikaw gid lang nga. Okay ramang buti nga Dad nga siya ay mo bantay ni mo din kay wa man si Mami Melanie. Di pa, Dad? Langga. Asa ba to si Chelsea Tulanding? Ay, nasa gawas, niningi mong kwarto dong. Sa may labi, nag-game sa cellphone. Ano man may sugo ka dong? Dong James? Naibaw ko kung sila si Mohalaw na Tulanding. Bahay ni Rick kami. Aha. Ay, wa man good dong, wa man good. Bawaan ka na Tulanding. Ikaw yun dong. Di na mister isulti pa. Ikaw pa. Kan bitaw dong oy. Oy, lain man good nga siya mo bantay ni mo din good. Abi pa lang. Lalagi pa dayon. Ay lalagi pa dayon ang imong gusto isulti Tulanding. Kay tingarig mo niya to si Silsid Kalit o mabtan ka.
Mabatian ka pa. Wala. Sorry, dong, sorry. Asal mo yung mga di mo nga siguryo? Wa pa man maabot. Na, ambot yung bayuta. Hain na. Pero, dong, kanang ayaw lang lainas pagsabot ba? Kanang mga tanan lang kunin mo ba? Mga tana? Bahin sa. Ay, kasuko. Basig balain ka ba? Unya masuko. Ganun masuko man ko. Unsa man din na? Basta, di ka masuko. Ay, unsa gani na. Nya, di ka malain. Ay, pastila ni Motoranding. Ganun malain man ko. Kay unsa man din na. Kuan, kanang, kuan dong. Sulti. Kuan dong ba? Kanang, Sulti. ay, kalain ha. Hay ni Motoranding. Unsa gani na. Ay, kuan, kining, kun ikaw ba'y pangutanon ba? Kung ikaw mismo, personally, dili ka ganahan nga katong Ma'am Ray kami ang mubantay ni mo din sa ospital. Unsa? Ganahan ka dong no. Ganahan ka no. Pastila ni Motoranding. Huwag ilaing nasuda ng utok ni mo. Si Recamera yun. Mutana na gani ta dong. Motoranding ba? Malisyuso kay ka. Huwag ka ni mamati sa akong gisulti ganina. Gibalibaran gani nako si Recami sa iyang pag-offer nga mubantay nako dinhi sa ospital. Mangutana pa gyud ka. Nangutana na lagi ko dong. O lagi, Oh, nagutana ra lagi ka. bitaw. Kinahanglan pa po na natong balik-balikon. Nga hatagan natong importansya. Nga kinahanglan pa natong tukion. Humanan nga istorya. Ito na siya. Ako nang gipalibaran. Unsa pa man? Sorry dong, sorry dong. Tilan yun nimo. Ayun, saan naman lang ka eh. Nagtuo kang wa ko'y delikadisa? Wa dong, uy, wa. Wala pangatarungan diya. Hisabtan ka. Pero sultihan na lang ka. Kamautahon ko kamuhuna-huna kung unsay husto o kung unsay dili. Di lang para nako. Para usab ni Chelsea nga among anak ni Melanie. Nasuko ka na ako dong, James. Ano masuko man ko? Naibaw ka. Angay pa magaling ko mapasalamat ni mo. Nagkasabot pang ko sa imo sentimento, Toranding. Nagkasabot gid kay ko. Nagkonsyan ka lang. Sa akong estado sa kinabuhi. Ilabi na gyud para ni Chelsea. Musa, Toranding. Okay, angay kabalagan. Kay priority na ako ang ako anak. Dili ang akong kaugalingong kalipay lang ug tawhanon nga panginahanglan. Mahal na ako ang akong pamilya. Mahal na ako si Chelsea. O mahal na ko si Melanie. Bisan wa siya dinhi uban namo. Ug dili ko gusto nga mabungkag ang akong pamilya. Mao kanay akong ikapaniguro nimo, Turanding. Unsa din yung gistorya ni Daddy James, Tito Saso, Tito Taranding, nga dugay man kang nigawas. Ay, nagkahisgot lang Miss Daddy ni mo bahin ninyo day Chelsea. Unsay bahin na mo? Wa ko kasabot. Ay bahin ninyo ba? Nimo, ni Daddy nimo, ug ni Mami nimo Melanie. Nga naman, Naniguro lang ko. naniguro nga unsa? Nga dili matintag sa Daddy nimo James, nga tuslain. Ha? Nga naman? Naunsa man ni siya, oy. Huwag kang kasabot sa akong gisulti. Wa. Tanawa ra. Ay, ayaw pagutaan na. Kay, huwag ka man kahadi ay makasabot. Kayon sa di ay Tito Taranding. Ayaw na lang gani pangutan na. Nga naman? Na. Ako na po rin ang honor ni maglibong kini.
Uy, pastilan. Wadyo ko kasabot sa imong gisulti, Tito Oy. Ay, siya na naman puti mo wakang kasabot sa akong gisulti. Uy, kada kong binisaya, ana. Wala gi ko kasabot. Ganahan ka mag-English ko. Mag-English ko, aron nga magkasabot ka. Pwede. Hala, no. Pero Englishon siya ko ni mo. Ingon man ka. Na, kon mag-English ko. Ako na sa hindi magkasabot. Ha? Ha? Sige ka lang, ha? Kalibog ni mo, Tito Oy. Ay, gusto ka makasabot, ha? Oo, ang. Sige. Aron magkasabot ka, may pangutan ako nimo. Unsa man? Sugot kang nakaribag kong mami nga, iilis mami ni mo Milani. Ha? Ha, napod. Tumagan ako tagutan na. Masugot pa ka nga nakakaribag bagong mami nga ipuli ni mami ni mo Milani. Kinsa man? Nangutangan na pag yun kun kinsa. Kinsa laki. Kimuta, eh. Kisa may ipuli ni Mami Melanie, Tito. Kuan. Kining, kuan. Kuan si, atiri kami ni mo, sugot ka. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!